angayang estudyuhan pag-ayo ang laraw sa gobyerno nga mobalik sa negotiating table alang sa peace talks tali sa Communist Party of the Philippines, National Democratic Front, ang politikal nga grupo sa New People's Army kay basin maagrabyado na usab ang interes sa gobyerno ug sa katawhang Pilipino. Mao kini ang opinyon ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Niadto may labayng simana, nagkauyo ng gobyerno sa Pilipinas ug ang mga rebelding komunista nga sugdan pag-usab ang negosasyon sa kalinaw human sa unom ka tuig nga pagpahulay niini. Ang tumong sa umaabot nga peace talks mao nga tapuso na kuno ang 5 ka dekada nga armadong pakigubat tali sa mga komunista. May patunga na ang duha ka opisyal sa Norwegian government aron palingkuron og otro ang gobyerno sa Pilipinas ug ang mga lideres sa CPP, NDF, NPA. Apan matud ni Governor Hubahib, angay ang estudyuhan ang sitwasyon labi na nga hapit na mapukan ang grupo sa mga rebelde sa tibuok Pilipinas. Sa akong tanaw, pwede man nga adunay peace talk. Basta kay mahimo ni siyang advantage o mahimo pang mas mapadali nga mawakasan ang atong problema sa insurgency sa atong nasod Pilipinas. Dili kay mahimong makadima na hinuon ang pikas nga pagkauso nila ang ilahang mga prisoners of war or ang ilahang mga political officers nga naakaron, naka-confine, makagawas na hinuon. So, disadvantage na sa side na to sa gobyerno. Ang kung nag-request sila peace talk kay tungod nga gusto na nila nga balik loob na sila sa atong gobyerno nga peaceful ang ilahang pagbaba sa tanan, ilahang mga political leader muundang na sila og ang mga guerrilla nga nasa kabukiran muhunong na sa ilahang pakiglaban sa atong kasundaluhan. Mao na yung pinaka-the best nga meaning sa peace talk nga atong himuon karon. Pero kung mo request sila o mo demand sila nga mahimong advantage sa ilahang side sa CPP-NPA o disadvantage sa ato ang side sa gobyerno o sa atong kasundaluhan o kapulisan, ako dili ko uyon sa maong paghahimuon nga peace talk. Sumala sa gobernador, nalipay na ang katawan sa Davao del Norte, human kini nadeklara nga insurgency free ug ang mga komunidad nga kanibalwarte sa mga rebelde nakabangon na og mibarog ug malinawon na ang katawhan human sa madulom nga kasinatian sa kamot sa mga rebelding New People's Army. Kung ang tumong sa peace talks mao ang pagsilyo sa kalihukang komunista sa Pilipinas, uyon ang gobernador. Apan kung kini mo abre sa daan nga mga kaso nga gipasaka sa gobyerno batok sa mga lideres sa mga rebelding grupo, ang nga hunahuna-hunaon kini pag-ayo tungod kay basin maagrabyado na puno niya og makompromiso ang mga baruganan sa lokal nga lideres sa nagkadayang barangay sa Davao del Norte. Imbis nga hapit na mahuman, mo balik na pod. So dako kayo gasto kabalo man ta nga unsa ka dako sa atong gasto sa atong gobyerno ani, local and national government. Tungod aning problema o grabe na pagka-disturbo ang atong mga kaigsoonang mga negosyante, ang business sector isang apektado kung makabalik pag-usab ang grupo sa CPP-NPA. Kay sila ba ang number one victims aning mga pagpangayo sa side sa CPP-NPA? Extortion, arson, kaning pagsunog sa mga equipment o pagsunog sa mga kumpanya. Klaro mo gid na nga nahitabo na tanan nga ang mga kumpanya nga di mo hatag pila naman ka report sa sundalog sa pulis nga pang sunog o pag-atake sa mga munisipyo, police station nga giatake sa CPP-NPA ang mga police station, mga sundalo nga gipanghuwaag armas, mga namatay tungod aning problema sa giyera sa CPP-NPA versus sa atong kasundaluhan nga kadagan naman sa kinabuhi nga nakalas tungod ani unya karon noon nga kung percentage na lang yun ang ginalaban garon para mahuman nya base ni hinuon nga tungod ani peace talk mo demand sila para
makabalik sila ba, makadugang sila kusog, ako dili ko uyon. Balik ko na ko, uyon lang ko aning maong pistok kung totally mahuman na gyud ni atong problema versus sa CPP, NPA o sa side nato sa gobyerno. Daghan ang kinabuhi ang nakalas. Daghan ang pamilya ang nabungkag tungod sa gyera tali sa gobyerno ug sa mga rebelde. Human sa pipila ka dekada, nakabuhi na ang katawhan gikan sa kontrol sa rebelding grupo sumala ni Governor Hubahib. Ug karon gawas nun ang katawhan. Angayan lang ang pingan ug padayong ipabati sa katawhan ang kalambuan ug ang paghatag sa gobyerno ug pagtagad sa mga komunidad. Sumala sa palasyo, ang Partido Komunista miuyo na sa usa ka prinsipyo nga mahimong malinawon ang resolusyon sa armadong panagbangi ug andam na kuno sila nga hisgutan kini atol sa pistok sa hiniusang tumong nga kalinaw ug pagtubag sa socio-ekonomikal ug politikanong problema sa katawhan. Kahinumduman nga katapusang lakang sa pagbalik sa negotiating table tali sa gobyerno ug sa CPP, NPA, NDF na itabo ni atong tuig 2017. Apan usa ka adlaw human giabrihan ang pistoks, gipatay sa mga rebelde ang usa ka opisyal sa sundalo didto sa bukid sa Davao Oriental. Tungod sa panghitabo, gibasura ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang kasabutan o gisugdan gilayon ang pagukod sa mga rebelding grupo sa tibuok rehiyon o sa tibuok Pilipinas. Og niadtong tuig 2022, una mikanaog sa iyang pwesto si Duterte. Gideklara ang Davao Region isip insurgency free o gipaspasan sa gobyerno og panghatag og balay ang mga miyembro sa tribo isip suporta sa komunidad nga dugay nang nasakop sa mga rebelde. Gibuhong usab ang mga komunidad og nagkadayang proyekto og serbisyo sa gobyerno alang sa ilang kalambuan. Bisan wala pay klaro kung kano sa sugdan sa gobyerno ang pistoks, daghan na ang nagpanagana sa maong lakang og usa niini si Governor Hubahib tungod kay nasayod siya nga dili lalim ang pagukod sa grupo tungod kay ang mga inosenteng katauhan ang pirmi maipit sa gyera tali sa gobyerno o sa rebuilding grupo. Edit Kadoay, News 10 Philippines. Stay safe!